Natala ang pagmino sa presyo sa karning baboy nga gibaligya sa Mandawi City Public Market. Tagpila man kaha. Ano ang report ni Nico Serino? Sa daily monitoring nga gihimo sa Mandawi City Market Authority, nakatala sila og gamayng pagkunhod sa presyo sa gibaligyang karning baboy sa merkado. Tag 260 pesos matag kilo na sagad ang presyo nga gipatuman karong buwan sa Abril. Mas menos og jutay gikan sa 270 ngadto sa 280 pesos matag kilo sa buwan sa Marso. Matud pa, tungod kini kay mas daghan na ang supply karon sa kamerkaduhan. Ang Luzon, especially ang Luzon, nangyay sila na to. In fact, ang uban na itong kauban diri sa Central Visayas, nangyay po sa tuwa mo ito nga, gamay na ito supply diri. Kina-spread out man. O karon kay, ikuha naman sa, strong naman sa. Oh, na 250 kung kala ba, suki na jud nila kanang permanente nga upalit. Actually, tungod ni siya sa kay daghan na og supply. Ubay-ubay na, dili na para sa una ba nga magnihit gid sila pila ra ka kilo ilang kuan, pila ra ka buok ilang ihaw kadto. Sa pakisusi namo sa mga manindahay, matud nila, maumaora gihapon ang presyo sa karning baboy. Hinuon, may uban nga mupaubos gyud og presyo kay mupahangyo sa ilang mga customers. Umingaw kaayo to 60 to 50. Pero dapat ginanda to 70 kay mong baboy, ang rasyon sa mong baboy 220 pa man. 220 buhi pang baboy. Oh. Oh. Mabayad pa sa ihawan. Ang magpasan, bayad sa tinai, ang maguba. Samtang ang presyo sa gibaligyang manok, 190 per kilo ang hiniwa-hiwa na, samtang 175 per kilo ang tibuok dressed chicken. 360 pesos matag kilo usab ang natalang presyo sa karning baka. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.